A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag nurse kay nagdaho mga kalkawas kalisod. Siyempre kay vlogger ko to so mag-live update na rin dapita sa site sa kalibutan. Wara ko niya, banti na sa Kruger kay gisugo lagi ko sa mga amo nga mapalit lagi ng mga utanon. Maong namudyot na lang po ko sa mga angay na pamudyuton dira. Unsa naman po dahil mo tirada Ronyets? Naalagi tayo membro sa atong kapulungan nga nangangitag unsay maayo na po sulbaron. Maayo kay gi-aksyonan dayon nimo. Ay siyempre, action star good. Sumoto, dalira kayo, taktak ng $34, panabangi. Okay ra na yes, ang importante busog. Muragaan na lang yun para dili kayo sakit hunahunahon. Sumoto, niuli na lang po ko kay daghan pa kay kog liw kunon sa balay. Ay, panabangi. Aghuman, isabwag na lang po dahil ako tanan angay isabwag. Mag-wingstop taron pero dili wings atong gamiton kay mahal man. Diri ra ta sa drumstick para nagtilaw no may nagkaluto. Maglagubo yung babas kalame. Bumbum ang gidi ba? Dayon simple ra kayo ni digamuhon sa buwagi rag mga bet ni mo na nga panimpla dayon o kaya taman sa makaingonog. Sakto na Yets! Paguman ay nagfeel na nimo nga init ng mantika, ilunod na lang po dayon ang siken. Lisod po, dalangan naman nag-init sa mantika, imong sugbaon. Dan ikaw na ibanabana og luto na ba basta ayaw kalimti, crispy ang gawas para tagubkob ra po di nag-ingkit nimo ba. Unsa na Yets, chicharon kita gubkob. Dayon kailangan ingana na siya koloro pina dark brown. Pina dark brown dayon kay hapit man napagod. Himuan na yun nagsabaw sabay kanta dayon gidagmay. Bum bum bak bum bum bak bum bum. Ayaw ko gigna nakalimutan mo sa Make Your Mama Proud nga banda. Maura ba dayon na ang soundtrack niya sa una? Gibulagan mo. Pinamuni-muni ra ba dayon sabay tutok sa kawanangan, panabangi. Agay! Diba nasabwag naman nimo ang butter o ang lemon pepper? I-shake na lang po dayon nimo pero ayaw lang po kalimti okay. Kaya aron ang panikyura nimo dira maluwag-luwag. So unsa pa may dugayan? Gitukob din oy. Unya ang signal pa ko. 1, 2, 3! Kalame! Boom, boom! Boom, boom! Grabiha pagkakirig-kirig Jets! Humo kay glawas oy. Kay nahumba naman ta sa atong sikin, isbong na po ta sa atong utanon kay syempre partner man na siya. Bali mag-garden salad taron. Ug ngano mag-garden salad man nga sa Kruger man na nimo gipalit, wala man na sa garden nimo gikuha. Ug mapilpil na ko ng simbod nimo sa imong katabihan, mutubag pa ka. Sorry na good. Naabot ra gyud ta sa atong main event, ang gi-request nga sauce sa wingstop kuno. May gali bintahara gyud ning natay background nga chef no. Pagilom Yets sa reels ra nimo gisuon. Na kumpiyansa original recipe na. Original si mong pahak. Bitaw gitistingan ra nako niyo, tinuod ba gyud to ilang mga gipanghinambog. Unya og dili kasi ang sayang ra kasi imong mga ingredients dra. Wala tay choice ani, mapugos na lang gyud tagtuko ba na. Unya magkirig-kirig day. Unya dayon naabot naman sa taaning kahimtanga, automatic. Daw be, 1, 2, 3. Kalame! Boom, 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 boom. Paghuman gisabwag na labod ako ang sauce para madali na niya tong kalaki dire. Kay moabutay na mga custom niya kakanuno na kay niya tong mga alaga nga bitok dire. Ew, bitokon. Paghuman sprinkle it with a dash of parmesan cheese aron matagbawan nimo kagutong o paghinagpis. Jarime. Dayon butangan dayon nimo nagtoppings nga sliced bread nga cubes nga gitoasted para real labod kay tanawon ba. Wow. Dayon mao na dayon ni ang final touch. Na paksit bilbil na sad. Naabot na atong mga custom pero dili na ta mabalaka no kay ready naman ang mga pangmalakasan nato dire. Diretso hamal naman dayon ni sila. Ana gyud para may gubot. Sumaw tong sa wanay langay pagipaspasan na lang po dayon nako og set up no kay gigutom ng mga custom nako dire mag wild unya og dugay kakaon. Mazumbi ra ba dayon og pinakalit? Ikaw daw gutomon bilalim ba? Wow. Grabe Yets, ganina ra man kaghamal, gakaon gyapon ka dira. Asig pataka ba kay tilaw ra to ganina. Matay, based in your expression Yets, murag lamig gyud na ba? Na ug ako lang inyong paistoryahon lami gyud siya. Tanawa lang ng mga custom zo mo reklamo biya nagdili lami. Sakto-sakto tinuod yun na. Mo nang pag maka-chance mo tistingin ninyo aron daghan na ta magkirig-kirig. Kamay biya mo acting. So maura gud to another day another hamal na sad. Salamat sa pag-uban basta kay ampo ug amping lang mo kanunay. Out.